Nganong mosimba kita? Usahay ba? Let's be honest, mabored kita sa simbahan niya. Usahay maka-feel ta nga walay nindot diha. Sa kaning nga video, chika sa ta about sa kaning feeling nga walay gana mosimba. Anya, tabangan ti ka, aron hopefully happy ka mo balik sa simbahan. First of all, it's normal nga usahay ma-feel ta mabored sa simbahan or walay gana mosimba. Kabaw ka, sa pagbata nako, ang rason nga ganahan ko mosimba kay kada Domingo akong papa nagpalit siya donut para kami mga igsuon nga naka-attend sa misa. Nya, nami ba ang donut? Miaw simba ta. Samtang sa misa, akong hunahuna, dili gyud sa unsay gisulti sa pari, unsay mahitabo sa altar kay naa sa donut. Uy, nag-cream inside. Kape na pod. So in short, happy ko mo simba pero dili tungod kay naka-feel kog something nga murag duol sa Ginoo or ambot pero tungod kay happy kay ko mo kaon sa donut. Basin ikaw sa nakay similar nga gibati. Basin mo simba ka pero tungod ra kay giingnan ka sa imong mga ginikanan nga kinahanglan mo simba niya maor gyud. Kung ikaw mismo mopili sa unsay buhaton nimo kada Domingo, basin dili ka magpili sa kaning misa bitaw, basin mangita ka og something nga mas lingaw. Kamo lang sa mo kaon kay mag-diet ko. Actually, ang misa, dili pitaw pirmi lingaw, pero kinahanglan gyapon mo simba. In fact, ang misa, dili siya first of all para nato in the sense nga maka-feel good kita or whatever. Mao ni akong second point. It's first of all para ni God. Nga gusto nga ang tanan iyang mga anak, isip iyang pamilya, makatapok sa simbahan, mudayag niya. I'll give you an example. Imagine nga ugma ang birthday sa imong mama. Nya, gihigugma baya nimo ang imong mama, di ba? Nya, ang iyang gusto kay adto mo sa restaurant, nga iyang paboritong restaurant pa, nya, siya pagyud ang mo bayad. Pero basin dili ka ganahan sa kaning restaurant. Basin malalamig diha, guba ang aircon, saba kaayo, magkukabaw. Pero adto gyapon ka, kay kabaw ka nga mao ang gusto sa imong mama. Lahi bitaw no, kung ang birthday sa iyong mama, nya, moingon ka niya nga, ato lang ta sa akong paboritong restaurant. Kasakit bitaw. Ang misa, mga igsuon, mao ang sakripisyo sa atong Ginoong Hesukristo ngadto sa iyang amahan. Nya, of course, pinaagi kaniya, maluwas kita. Pinaagi ni Jesus, maluwas kita. Ang atong pag-ambit sa sakripisyo ni Kristo ngadto sa iyang amahan, nga mao ang makaluwas nato, kay in a most perfect way, pinaagi sa santos nga misa. Gusto siya mudapit nimo sa kaning nindot kaayo nga mahitabo, nindot kaayo nga celebration. Nganumang dili kita mo accept sa iyang invitation. So yes, dili kayo pirmi lingaw ang misa. Let's be honest. Pero mosimba gyapon ta tungod kay kabalo kita nga mao ang pamaagi nga ang atong Ginoo gusto siya ipakita sa iyang gugma alang kanato in a very special way. Kung wala tay gana mo simba, posible pod nga kuwang ang atong personal prayer, or example, kanang mobasa sa Biblia, anak kanang personal relationship with Jesus. Kung duol ka sa Ginoo niya, attentive ka sa iyang presensya, diha sa imong kasing-kasing, sure gid ko nga, mas ganahan ka mo simba because it's something important to you. And yeah, last of all, it's normal nga, basin iniguman sa kaning video, mas daghan ka mga questions about sa misa, ana. Pero I have good news for you. Kani siya nga video kay ang first sa usa ka series about sa misa. So, like and subscribe diha, mag-follow nako para ang mga sunod nga video sa series makatan-aw sad ka. Salamat kaayo sa pagtan-aw sa kini nga video. Please follow me on Facebook, YouTube, and TikTok. And yeah, kita-kits for the next video. Bye-bye.